Mayong hapon mga kaigsonan o mga kagalaan, may hapon. Actually, ang ato gere, mao ang layog sa rason, way labot kurason. Ang tema mao, pamatudan ko nga ang adlaw Sabado, mao ang adlaw ipapahulay, hangtod sa panahong Kristohanon, sumala sa Biblia o referensya. Unsay akong katungdanan ang pagpamatuod. Asad ako gibase ang akong pagpamatuod sumala sa Biblia o referensya. Therefore, kung sa akong pagpamatuod wala sa Biblia na mahimo ang akong pagpamatuod nga wa na tinuod. Kung ang akong pagpamatuod dili mabasihan sa referensya, ang akong pagpamatuod usa ka bakat nga pagpamatuod. Apan kung mabasa sa Biblia ang akong pagpamatuod ug sa referensya, nang musugutag sa madili ang akong pagpamatuod na pamatuod-an gyud. Apan kay doon naman gyoy mo pamatuod, doon na gyoy musupag. Nagpasabot nga ang katungdanan sa akong kaatpang ang pagsupag sa akong ipamatuod. Brother Veritas, kay puros mo pamatuod, wala po'y nisupag, wala po'y negatibo. Okay, tungod kay Biblia man, ang atong basihanan nga ang adlaw Sabado mao ang adlaw ipapahulay sumala sa Biblia o referensya. Hangtod sa panahong Kristohanon, niyaman ko'y kauban na rin si Brother Joseph Angas Jr. Mao na ang akong papasangon. Baliw sa Brother Joseph sa Huway version New Testament, Hebrehanon 4 versikulo 9. Unsa may giingon diha sa pulong sa Dios. Hebrehanon 4:9, naa ba ang pulong Sabado? Niyan ang basahon basa. Okay, wala sound. Wala sound. Wala sound. Okay. Wanang patuloy Huway version kung sa tunay gibilin nga Sabado sa pahulay alang sa lungsod sa Dios. Unsay gibilin Sabado. Unsa ang Sabadong gibilin pahulay. Kinsay gibilha o gibilhan katawhan sa Dios. Klaro. Asa mabasa? Hebrehanon 4:9. Dahil tubong bagong tugon. Kusa ang pangutana karon moabot. Brad, ang imong tema kay Kristohanon man ang adlaw ipapahulay ba sa Kristohanon? Adlaw bang Sabado sumala sa Biblia referensya? Ato ko nung basahon sa Catechism of Catholic Doctrine sa page 583. Tanaw na to ang second paragraph. Unsay gingon? The Gospel reports many incidents when Jesus was accused of violating the Sabbath law. But Jesus never fails to respect the holiness of the state. Ang Biblia, ang Ebanghelyo sa Bagong Tugon, nag-akusar sa makadaghan na si Kristo nag-akusahan na naglapa sa adlaw Sabado. Apan si Kristo wala na pagdiya sa pagrespeto sa pagbalaan ni ining adlaw. Kinsa may leader sa Kristohanon nagsabi, mas Kristo klaro. Tinaw, kung si Kristo ang leader sa Kristohanon, nagbalaan, nagrespeto sa adlaw Sabado, unsa naman ang iyang mga sumusunod. Marcos 1:21 sa Good News sa Living Bible, Brother Joseph.
Tanaw nato si Kristo o sa iyang mga sumusunod unsay ilang gibuhat ni anang adlaw Sabado sumala sa luwasan. Jesus and his companions now arrived at the town of Capernaum, and on Saturday morning went into the Jewish place of worship, the synagogue, where he preached. Si Kristo uban sa iyang mga kauban nisulod sa sinagoga sa adlaw Saturday. Unsa ba ng Saturday? Sabado. Unsa ba ng Sabado? Saturday. Ikapitong adlaw. Napamatudan ba sa Biblia? Napamatudan. Napamatudan ba sa referensya? Napamatudan. Ang pangutana, tinuod bagyod nga giangkon sa ato nga Iglesia Katolika na sa panahon ni Kristo nagpadayo ng adlaw Sabado kano sa amagay nagsugod ang adlaw Domingo. Kanbod Catechism of Catholic Doctrine page 58 atong basahon. Which is the Sabbath day? Saturday is the Sabbath day. Question: why do we observe Sunday instead of Saturday? We observe Sunday instead of Saturday because ang iba nato sa Sabado, dili nato tama ang Domingo. ang gibasa na ay Saturday. Na ay Saturday. Ang pag-ingong mo na, no? Taysa. Panahon pa rin sa kuan, panahon pa rin niya. Wala pa tayo panahon. Umuusik ka, nyara. Because the Catholic Church and the Council of Laodicea, AD 336, transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Klaro. Matod pa sa basahon Kanbod Catechism of Catholic Doctrine. Salamat kayo sa atong katbang Brother Boy Gador. Akong higalan Iyan giopos, iyan giobject. Way problema giobject. Tingali, naay rason kay basin o hadlok siya o mabahibawan. Ang Biblia ang referensya klaro, which is the Sabbath day. Ang tema, adlaw ipapalay, naay Sabado, wala Sabbath day, wala. Coincide ang referensya, naay referensya, which is the Sabbath day. Ang tubag sa referensya, Saturday is the Sabbath day. Dito ba? Nangutana na usap, why do we observe Sunday instead of Saturday? Nga nga itong gibantayan ang adlaw Domingo, dili ang Sabado. Ingon ang referensya, we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea, AD 336, transfer the solemnity from Saturday to Sunday. Klaro? Kanusa lang, nabalhin, kanusa Diyosap ang pagbantay sa adlaw Sabado, nabalaan, tuwing 336, anyo Domine, unsa anyo Domine, Year of the Lord, Mr. Anak Sabado ka nagpadayon, hindi kaya ang panguluyan ang paribuya. Mr. Moderator, ang tema Sabado, ang gibasa Sabado, referensya Sabado, ibalhin ang adlaw Sabado ngadtos Domingo sa tuig 336 anyo Domine, panahon ni Kristo. Therefore ang tema na pamatudan na hangtod sa pagpanahon Kristohanon ang adlaw Sabado nagpadayon. Karo katinawa na ato pagulubugon. Okay, kung supatong tinood kay kisupatan ang iyang katundanan ng pagsupat, ang boto giya bang masupat ng referensya ang ilang manitanan. Buhat 11:26 kinsa madayunang Kristohanon. Basa Brother Joseph. O sa tibuok tuig, mipuyo sila dito sa simbahan. O nanudlog pagang katawhan sa ingon ni Ana, sa ingon ang gaan paguna dito sa Antioquia ang mga tinunan o mga Kristiyanos sa tinamulgata. Kinsa yun ang Kristiyanos kung Kristohanon? Dili disruma dito sa Antioquia. Klaro, kinsa yun ang Kristohanon? Ang mga apostoles. Ang pangutana Brother Joseph, o sa may ilang gibuhat dito sa Antioquia sa mga Kristohanon na mga tinunan.
Buha 13-14, duway version basa. Katorse, 13-14. Buha 13-14. 13-14. Apan minata sila sa Perge o miabot sa Antioquia sa Pisidia o misulod sila sa sinagoga usa ka Sabado o minglingkod. Unsay gibuhat sa Kristohanon sa Antioquia? Pagkasabado, nisulod sa sinagoga kon simbahan tinaw. Klaro, kung supakon, isabot ka tinuod. Kumusta man ang unang mga birhenes? Basin ba yan? Silang Santa Maria, dili na sila mga Sabadista. Ato na po rin susihon. Kaya kung ang unang Kristohanon, ang mga sumusunod ni Kristo, ang mga tinunan, kumusta man ang mga birhenes? Lucas 23:54 ngadto 56 basa. O adlaw kadto sa pangandam o nagpanagpanag na ang Sabado o ang mga babaeng nanguyog kaniya gikan sa Galilea na nagpuyog sa lubong o nakita nila ang lugnanan o kung giung sa pagpahilona ang iyang lawas o sa paghiuli nila nangandam sila mga pahumot o mga panghaplas o nagpahulay sila sa adlaw nga Sabado sumala sa kasuguan. Kinsay na mahulay ang mga birhenes Sabado na mahulay sumala sa kaso kay wa pa may tuig 336 mo ng Sabado pa. Moto pagkatuig 336 giusab ngadtos Domingo inalabot ang mga birhenes kaya pipinadayag na sulat na 96 AD to 100 AD. Therefore humana ang mga Kristohanon usapan isulod ang Domingo sa Konselyo sa Laodicea AD 236. Muna'y klaro tinaw diha. Ngani ang Catechism of the Catholic Filipino Church section at Filipino Catholic unsay gingon sa 200. Okay, Catechism for the Filipino Catholic unsay gingon son ato kuno basahon sa 254 unsa man ang kabalaan o kaimportante sa adlaw Sabado. The holiness of the Sabbath is to be recognized by setting it aside for worship and for rest. In both these aspects of the Sabbath, we open ourselves to God and to one another. Our Sabbath celebration and rest is a foretaste of heaven. Jesus and the Sabbath. Although all four Gospels record that Jesus faithfully observed the Sabbath, attending synagogue services. Unsay gingon sa basahon? Ang adlaw Sabado, dunay dakong kalambigitan ang pagpalaan niini alang sa atong kaluwasan. Unya si Kristo matinud-anon nga nagpahulay, nagpalaan sa adlaw Sabado, sumala sa maong Catechism of the Filipino Catholic. Tingali igsoon, ako lang ning naplastar, ako nang napamatudan ang referensya, ako nang napamatudan ang pinasikat sa Biblia, busa ang akong tima, klaro og tinaw, o iyan ang supakon karon kaya kaya katungdanan magsusupak man. Ako lang paningkaba, ako lang hinauton na ang iyang supakon ako dili ang Biblia. Ang iyang supakon ako dili ang ilang referensya. Kaya kung mahitabo gani nga ilang referensya na supakon, kamo na magtimbang-timbang diyan Kung mahitabo gani ang Biblia na iyang supakon, kamo na mo kamatigong mohong niya na. Kaya ang atong katungdanan ang pagpamatuod sa butang tinuod. Asaan kamatuoran? Juan 17:17 Brother Joseph, basaha nganong ang Biblia mao man ni ato'y basihan kay ang Biblia Juan 17:17 ang tulong sa Dios mao man ang kamatuoran. Mao nang wag gyud pa dili gigamit og comics. Wag gyud ko gigamit diri og mga newspaper. Ang atong gigamit authenticated references o
Biblia o referensya nga dili amo ako dili sa atong mga higalang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Manaana sila pinagi sa kamaturan, ang imong pulong mao ang kamaturan. Unsang kamatuoran ang pulong sa Dios. Higalan ini pagmaa. Ako magaingon kanina. Ang adlaw ipapahulay, mao gyud ang adlaw Sabado hangtod sa panahong Kristohanon. Tungod sa rason, ang referensya atong gibasa na niadto pang tuig 336 panahon ni Kristo, gibalaan ang pagbalhin sa pagbalaan sa adlaw Sabado ngadto sa adlaw Domingo sa atong dakong simbahan igsoon. Kung tinuod ka na ang Domingo diha ng daan sa wapay 336, nga namang mao pa'y pagbalhin. Doon pasabton na gibalhin kay diha ng daan o mo gibalhin kaya pa diha pagsurma. Pag-ingon kaming gibalhin, nagpasabot nga wapa. Kay mingo dayo, brad sa panahon sa mga tinunan na anay adlaw Domingo, nagbalaan ng adlaw Domingo, di sa'yo pag-referensya. Pagkaklaroan ang analysis, very illogical kung mingutang maanadaan apa ni angkon ang basahon. We observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea AD 336 transfer the solemnity from Saturday to Sunday. Balhinon ba? Naapay David, Council sa naapay Consilios Laodicea, naapay tuig, klaro o tinaaw kaayo. Tinaaw pas utong tutok. Mauna kay nahimong lubog kay kilubog man. Okay. Tinaw. At nung basahon pag-ayo mga kaigsonan. Mingon sila. Brad, ang adlaw ni papahulay alang lang nas mga Hudiyo. Wala mo Kristohanon dili Hudiyo. Ako nang pabutong pangutana. Brad, gisugo ba ang dili Hudiyo sa pagbantay sa adlaw ipapahulay? Asa mabasa? Ato na pabuton. Huli ba Brad, ang adlaw Sabado, alang lang sa mga Israelhanon nga naulipon sa Ehipto. Ato na pabuton. Hinundom kung kanang pangutana ay pangutana, yan naman nagtubag, kaya nahibalo naman kudaan. Kay maunang ko na yung pinakalisod pangutana. Sa tanan nga diskusyon nga mahitungod sa adlaw Sabado, kadaraw doon ka pangutana. Brad, dili ba ang adlaw Sabado alang lang sa mga Israelhanon nga naulipon sa Ehipto? Way labot ang wa naulipon? Una pangutana, lisod kayo na brother sa buya. Ikadong lisod, mabasa ba Brad na ang dili Hudiyo gisugo sa pagbantay sa adlaw Sabado? Ikaduhang pangutana. Pero ipangutana na niya, inundom nga na ito pag. Okay, klaro. Pero si Brother Boy, kabalo na si Brother Boy, di ko niya lisod-lisoron. Kaya kanina mo lisod pangutana, ang tanan sa'yo na kayo. Ha? Ang tanan sa'yo na kayo. Muna, ha? 2 minutes na lang. 2 minutes na lang. Okay? Huwag may tubig diha, kaya nagihaw na ko. Pag-sure mo ba? Huwag mo voluntaryong tubig? Hala, problema na lang ninyo. Okay mga Ikson, ninitak na. Salamat kayo. Ang 2 minutos, mga kaigsonan nga nabilin. Wag yun. So, mali. O, subong ko. Ang tema, brother. Sa muyag. Mali ito ba? Pamatudan ko na ang adlong Sabado mao ang adlong ipapahulay hangtod sa panahong Kristohanon sumala sa Biblia o referensya. Wala ito ba? Ang atong katungdanan pagpamatuod. Asay basig pagpamatuod sa Biblia o referensya. Gibasang Biblia
isundan sa referensya. Time. Daghang salamat po. Karon atong hatagag panahon ang cross examination isa man si Brother Boy Cador. Ito na brother. Okay. Roy, go lang ikaw boy. Ito lang boy. Okay, daghang kayong salamat, Michelle. Okay. Ang una na kong pangutana, akong support ani iyang giingon nga 336 nga wala pa'y dinhi pa lang ang adlaw nga Domingo. Unsa may gibote pasabot? Wala pa'y adlaw nga Domingo before 366 o naanay adlaw nga Domingo before 336? Daghang kay salamat sa pangutana. Huwag ko nagpamatuod nga wala pa'y adlang Domingo niya ng panahon na. Ang akong gisulti, ang adlang Domingo, gihimong adlaw ipapahulay, nagsugod ni atok to sa 336. Mao na ang ako nga gibasa. Wa ko stima nga pamatuod ako nga wala pa'y Domingo niya ng adlaw. Boss, ano mo pangutana? Gusto ako no. Okay, ako lang gilinaw. Okay. So, sa ikaduhang pangutana, ikutlo nimo ang buhat, Kapitulo 11, 26. Nga sa unang higayon, dito gitawag ang mga Kristohanon. Ang pangutana, ingon na yan. Nasayod ka ba nga dito sa buhat 11, versikulo 26, sa tuig sa dihang kinigitawag ng mga Kristohanon? Napasunod tubag. Wa ko nagpamatuod nga kano sa sukli pagtawag og Kristohanon ang tema. Ang akong gipamatuod nga ang unang Kristohanon mao ang tinun-an dito sa Antioquia. Mao nga ang dito sa Antioquia ang unang Kristohanon nagpantay sa adlaw Sabado. Mao na ako nga gipamatuod. Wa ko nagpamatuod og unsang pitsa gingalan sila Kristohanon. Pag sure mo sa pangutana sa agmong gihapon. So, ang atong tema, wala mong unahiyog, wala personalay, no? Siya may naghisgot nga dito kuno gitawag sa Antioquia. Pusa, ay, gipresyong gipangutangan ako kung nasay pa siya unsang tuiga. Ay, lala. So, mao nga akong ipangutana. Wala ko nang utana tungod kay nagpapatuod ka. Ay, mo magawin. So, sunod nga pangutana. Ang adlaw ba nga mahulay ang Diyos ba ang naghatag niya mismo? Ang gusto, daghang kayong salamat. Ang Diyos, kaya ang Diyos may naghatag sa pulong kasugo. Sumala sa Deuteronomio 4:13, usa man hangad lang ipatuloy. Listen, pagyawa amoy naghatag. Ako nagkapangutan. Okay. Kay Diyos mo nang naghatag sa maong adlaw ka mahulay, o ipamatud-an man mo nga nagpadayon ni pagkakaroon. Ang kasuguan ba nga gihatag sa pagtuman ni nabay kaakibat nga pakakaparusahan o wala? Yan ang ito ba? Sa pangutana. Huwag ko nagpamatuod o sa silot. Ang akong ipamatuod, nagpadayon lang. Lahay na po ng silot, lahay na po ng atima. Ang akong ipamatuod, sumala sa referensya, ang adlaw ipapahulay mo, ang adlaw Sabado. Sumala sa referensya, hangto sa panahon Kristohanon. Wala ko nang ingon, ang mulapas, yan, silotan, lahay na po ng atima. Kaklaro, ang akong ipamatuod, ang gibasa na ko, ang referensya Biblia, na ang adlaw Sabado sa bagong ipawala sa bagong tugog Sabado, mismo ang inyong pasaw na pamatuod, nga gibalhin lang, nagsugod ni atong 336 ang pagbalaan sa adlaw Domingo, gikan sa adlaw Sabado. Muna akong tema. Okay. Siya rin nagsipak-supak siya. Karon, buot pa ni mong ipasabot igsoon ko nga sa pagbarog ni mo ni ining maong tema, imong pamatudan ang katunga, pero idinayog, wala ni mo pamatudi ang katunga. Tungkol po sa kaya ako nakuha sa pamutana, imong pamatudan ang katunga, tungkol kay ang sugo sa... O lagi, pamutanan
biyan eh. Oh, pangutana biyan eh. O siya man kaya din buot pa nimo ibasabot. Gasa imong pagbarog diri. Pamatudaan nimo ang katunga nga nagpadayon ug ang sugod wala ka na ilabot. Kay ang sugod gud sa balaod sa paadlaw nga ipapahulay, kakibat man ani ang silot kung dili nimo matuman. Daghang salamat. Wa ko kapamatuod nga nagpamatuod ko ang akong pamatuod putol. Tibok ko na ato basahon. Pamatuodan ko. Bilang pamatuodan ko nga ang tayo Sabado mao kadli papahulay hangtod sa panahong Kristohanon sumala sa Biblia ug referensya. Wa ko ni naputol. Okay, ang sa pamatuod adlaw Sabado. Adlaw ipapahulay hangtod sa panahong Kristohanon sa Biblia ug referensya. Gipamatuodan sa Biblia ug referensya na pamatuodan busa niya mong pong Rosa Regulation dili tabagon ang pangutana nga waras tema busa ang iyang mga pangutana nauban sa waras tema. Daghang salamat. Napabay oras. Napabay oras, brother, ang 10 minutos nga pangutana? Ha? 5 minutes pa, okay. So, sunod nga pangutana. Ningon man ka din nga ikotlo nimo ang Marcos, Kapitulo 1:21. Good News Bible, imo man ipabasa sa imong igsuon. Nga ningon nga si Kristo bingsulot sa adlaw ipapahulay. Pwede bang imong kapamatud-an at tubangan sa naminaw na katong pagsulod ni Kristo usa ka pagpahulay? Daghang salamat. Pwede ba akong ipamatud? Alang-alang ako ipamatud. Alang-alang kadaro sila sulod sa sinagoga. Pag-survey! Magod sa magkasulod sa simbahan, magdaro ka? Ay, pag-sure mo ba? Klaro! Ato pa na basa, brother Joseph, sobra na po lang, 20 minutos, 20 segundos, ano pagkatano ng sunod, wala sila kadaro, busa nagpahulay. Okay. Ang pagpangutana, ang pagsulod nila dito sa San Marcos Kapitulo 21. Ako lang basahon para maklaro, ha? O kung ang akong pangutana, wala man gibutan diri kang mangutana kadili ka mo basa ang Biblia. Wala man diri sa akong gipirmahan. Ha? Bisan pag wala diri, yung siguro rule diri nga, wala man gibutan diri nga kung mangutana ko dili ko mo pwede gugamit ng Biblia. Ang rule sa debate, Mr. Moderator, ang rule sa debate by Biblia o referensya. Lagi. Niya akong basahin, no? Niya. Ang debate, paminaw siya mo. Ang debate rin, pamatunan ko, pinaagi sa Biblia o referensya. So kung mamutana ko, mugamit sa Biblia o referensya. Dili ang buot na kung ipasabot, kung man gibutang dili ko mungutana, pag moingog ang debate, gamitan sa Biblia o referensya, ay ako ginang saray mo gamit ng Biblia o referensya, ako dili ko gagamit. Bisag sa pangutana o sa pagsaysay, huwag na ito ipang. Kaya asa mo din ako ipasupot ng akong pangutana. Ha? Nagatag mo, rules, huwag man din mo kasabot. Huwag man din mo kasabot. Kapoy mo dito, huwag kasabot. Huwag mo kasabot. Okay. Atong basaho ng Marcos 1, Kapitulo 21. Agay nga din eh. O niya, may abot sila sulod sa Capernaum o sa pagkasunod adlaw ipapahulay bisilod si Jesus sa sinagoga o nagtudlo. Ang pangutana, kang pagtudlo ba trabaho pahulay? Pagkanindot sa pangutana, mura maday ito ang Biblia, ramadaywang yan na sabte. Muna sa mubasa, ang nagtudlo, wa nagdaro. Ang pagtudlo, kabahin sa pagsimba. Pagpalaan, nagtudlo Biblia, wa nagtudlo sa eskwelahan. Pag-sure. Okay. Apay 2 minutes. So, ningingon mga atong igsoon, nga ang pagtudlo ko no, kabahin ko no sa kining, katubag niya kining pagpalaan sa adlawng ipapahulay. Asa man mabasa sa Biblia, nga ang pagtudlo, kabahin sa balaan sa adlawng ipapahulay. Ikibasa niyang Mateo 1:21 na si Kristo nagtudlo sa adlaw ipapahulay. Nangutanan sa kabahin sa Marcos 1:21. Ibasa, imong isupa. Nausama ka, wa ba araw tas tema, pero ako na itubag, aron masabtan nila. Okay. Klaro man kayo, nga akong gibasa diri nanudlo. Maong gipangutanan nako.
Kung asa sa Biblia nga giingon nga ang pagpanudlo usa ka bahid sa gisugo sa Dios sa pagpahulay. Mo na'y pangutana. Naas bersikulo, gibasa niya nga ang pagsunod ni Kristo nanudlo sa adlaw papahulay. Pagitay ka adlaw Domingo ba aron makabatas ka? Pagsure ba? Bawa gyud. Okay. Nindot ka. Karon. Ang problema din na sa ato ang kuwas kay wala man gud nila gisulat dinhi mga igsoon ko no. Wala man gud nila gisulat diri sa tema nga naatay panahon sa pag-examine sa ilahang mga referensya. Awa man diri, may mo examine unta ta para dito nato ibase ang pangutana, pero wa man gud nakasulat din higot. Mao nga dinhi na lang nako ikutom kay ang akong pangutana adto maunta sa ilang gibasa nga mga referensya. Kaya ang gibasa nga referensya adto man unta ta na cross examination. Okay. Okay mga igsoon ko, ako na po din panahon, no? Now, atong hibawan nato, makita man nato sa tubag sa atong mga igsoon kung unsa kanindot, kung unsa dito maayo, no? Atong hibaluan nga ang tema diri sa una pa lang punto kung akong basahon, pamatud-an ko nga ang adlaw Sabado mao ang adlaw igpapahulay hangtod sa panahon sa mga Kristohanon sumala sa Biblia o sa mga referensya. Mao nga natay objection ganina. Nga naman, niingon mo siya, ibalhinis mga Katoliko, wa man na diri sa tema. So ang tema sa pagbalhin, kung ako inimparo, kung ikulong ta ko nga amo ning ibalhin. Ako ba matutan nga amo ning ibalhin? Wala man diri sa tema. Ang tema mao nga ni objeko. Kay klaro man kay gibutang sa tema nga magpadayon. Ang akong mga trabaho diri mga igsoon ko dili magsusupak. Kung dili unsaon pagsusi, unsa kakamatuoran, unsa kamatuod na kini nagpadayon. Yun man atong tuuan kung nagpadayon, di ba? Dili sa punto nga kining mga 336 manigibalin, wala sa tema supak man na diri sa tema. Mga ni objeko, dili man na mao, dili na mao iron sa debate. Wala man binagdebate Domingo, wa magalit tayo mabasa Domingo diri. Sabado man nga itong istoryaan. Nganong ning abot man ta sa punto nga, ibalhin man is mga Katoliko. Di ba ba, supak na klaro ng sistema? Mga ni objeko, dili man na maugod. Oh. Dili man na mao, dili man na tinood. Karon mga igsoon ko, ipangutanan nato. Unang punto, dito sa ihang mga tuman. Niingon siya. Brad, na sa Biblia, mabasa. Na, ibalaan. Ato itong basahon pag-ayon ng Roma, Marcos 1:21. Nag-ingon diri. Si Kristo, misulod sa sinaguga, sa adlaw ipapahulay og nanudlo. Ingon diri siya. Kaklaro kaya na pagsura kun. Nanudlo. Unsa man ang pagpanudlo mga igsoon ko? Ha? Dili na trabaho. Kung abogado ka, mga tugar ka. Kung maestro ka, manudlo ka. It is a profession. Oh. Ni ato ba ko dito nagpahulay? Unsa may pahulay? Pahulay gani ka, pahurahay ka. Oh, di ba? Oh. Taklaro kayo, anak. Akong ipangutana. Brad, napay mabasa sa sugo sa Ginoo nga ang adlaw kanang pagpanudlo ipapahulay. Ini sa klaro ana na bersikulo. Bisag kung saon na balik-balik og basa ang mga bersikulo, wa gyud ingon na ang pagpanudlo ni Jesucristo pahulay. Wa gyud. So napamatudan pa niya? Wala. Gipangutanan nato mga igsoon ko sa Buhat 11 bersikulo 26 ingon siya. Dito sa Antioquia gitawag taro sa man ni masulat ning Buhat. Sa una, atong timanan pagayon ninyong naminaw ha. Sa una kunong higayon, gitawag ang mga magtotoo sa Antioquia o Kristohanon. Karon sa aman na sulat ang Buhat sa sulat ni San Lucas sa mga tuig pagkalapas sa 70 AD. Human na namatay si Nero sa tuig 64, didagan pa sa 60 AD. Sa ato pa, walang may Kristiyanos, gitawag kaniya to sa una. So kining ihang mga gikutlo, dili pa ni gitawag ko Kristiyanos. Asa may ihang ipabaro? Atong ipangutana, Brad, karos aman ni tao, so ako mo pamatudan na, oy, pero sana. Oh, ha? Dapat tingon siya, Brad, Juan. Oh, wako nagpamatudan na, oy, karos sana, bago ako. Oh, ipangutana na to, tingon ko, Brad. Para yun, ang agong trabaho, dili pagsupak mga igsoon ko, ha? Kung dili aron pagsupay kung tinuod pag yun ang iyan parukan. Yung kuburan, tinha ba sa sugo sa Ginoo, kay sugo magulo sa Ginoo. Apil pa ang
kanang silot kung dili ka makatubag. So ako na pamatuod, ano, oy. Ang akong ipamatuod na pahulay na sila. Bahalag makasala, siguro mga igsoon ko. O dili makasala, o dili matuman, basta nagpadayon, wasay labot sa silot. Oh, di ba? Mao man na itong natungog, di ba? Kay ang balaod mga igsoon ko atong timanan, walay balaod nga walay kaakibat nga silot. Nga kung mulapas ka sa matag balaod, naay kaakibat ang silot. Tungod kay dili man magkulag ang balaod o ang silot. Ang silot sa paglapas sa adlang ipapahulay, patyod, patuon. Oh, karon kini nga tong mga igsoon, nababoy na dunggan nga ipangbato, ipangpatay. Wala, nga naman, wa man siya labot sa sugo, wa man siya labot sa silot. Basta padayon sa paulag sa bato, pahalag supato nilang dili, matuman nilang dili, kay nagpadayon. So nagpadayon ba yun? Likot na siya sa katikisim, mingon siya sa katikisim na si Kristo. Amua man na ako tang eksaminon pero wa man ko diri. Wa man ko diri nakasulat sa among kasabutan nga naa ni katungod nakalimot ko na nawala ko sa eksaktong pangunahon na ba. Nakalimot ko nga naa untay katungod ang tao sa pag-eksamin sa ihang mga kanang referensya na gigamit. Pero kaya wala man suwa na ko. Ningon siya na ako sa katikisim nga si Kristo, katikisim man di ay. Katikisim man di ay namo. Oh. Pero tinuod pa, aron tas Biblia. Ako idala-dala sa Biblia, aron tas Biblia. Kung tinuod ba nga si Kristo, nagbalaan sa adlaw sa Sabado. Aron tas Biblia. San Mateo, Kapitulo 12. San Mateo, Kapitulo 12. Atong usahon mo kayo. Atong usahon para atong usaptan. Tanaw na to. Kapitulo 12, 1, ngadto sa niya, ito masyad. Uno, sugdan na to sa uno. Usan niya na kaadlaw nga igpapahulay, naglakaw si Jesus agi sa kaumahan sa trigo. Sa uno pa lang, dili na nato makita, hindi pahulay na. Nga naman, naabagong pahulay na as tumas paruhan. Oh, di ba? So dili pa lang sa nirespetar. Karon atong ipunayon. Ingon diri sa dos. Sa pagkakita niini sa mga pariyo, para siyo, lingon sila kang Hesus. Tanawara, supak sa atong balaod ang imong gibuhat ug sa imong mga tinun-an. Oh, supak mo do. So lingon siya kay kung pahulay ganing tinuod mga igsoon ko di pahulay gidunta. Asa man ka makakita tao nga naas tungas kadaruhan? Ha? Nagpahulay. Di wala. Yan, ingon siya, nag-respeto ko no. Di ato tanong, palayan na siya. Si Jesus mitubag. Wala ba na ka mo makasabasa sa gibuhat ni David? May pala yun sa ang Ginoong Jesucristo. Sa ato pa dinhi, sa Biblia, makita na to na ang Ginoong Jesucristo wala na kining palaan sa adlaw ipapahulay. Pero kanang pagtao, kanang pag-ingon nga kung adlaw ninyo nang ipagpahulay, wala mo siya nagsihilabot po doon, man po siya niingon nga, ayaw magpahulay. Nga naman mga igsoon ko, nasa Salmo 147, atong basahon. Salmo 147. Kay maingon mag siya, kanang Biblia, mao din mo pamatuod. Kaya ako pamatuod unang Biblia. Kay ako dili mo kung pamatuod, dili masulat sa Biblia. Kung mo siya nasulat sa Biblia, ay di mo nasulat. Salmo 47, versikulo 19, ngadto sa 20. Nagingon din. Gihatag niya ang iyang mensahe ngadto sa iyang katawhan, ang iyang mga balaod pahimatngon ngadto sa Israel. 20. Wala niya buhata kini sa ubang mga naso. Wala sila masayon sa ilang mga balaod. O dili man ako nagpamatuod ani. Niya man nakasulat sa Biblia. Ngano mas tungod kay ang maong mga balaod iya ra man gyud sa mga Israelita. Naanatol na mabasa sa Exodo Kapitulo 31, 13 ngadto sa 17. Gaiyaran ni sa mga Israelita. Katong iyang giingon nga pangutan-ong gulo. Tinuod na mga igsoon ko. Nga naay mga kining langyaw nga pabansayon po sa adlawng ipapahulay. Oras ka musulod ka sa ilang teritoryo. Pareho ba sa Amerika ba?
Kung lain ang balaod sa Amerika, pero pagsulod sa Amerika, diri sa Pilipinas, putahon sila sa balaod sa Pilipinas, kay naaman sila sa Pilipinas. So ang mga langyaw, kung musulod sila sa teritoryo sa mga Hulyo, naay balaod, na ilahapon ng i-observe. Pero kanang mga balaod, wala labot ang mga langyaw. Ha? Kay mao may nasulat sa Biblia. Dili ako'y namulungan ni kung ilang Biblia. So, tinuod yun ba ang iyang gipamatuod? Naabag yun siya na baro. Huwag yun na baro. Nga itong mga igsuon sa gamay. Pangutanon na to, Brad. Unsa may silot sa wako nagpamatuod. Brad, unsa mga adlaw, unsa mga tuwiga na yung huwag mo nagpamatuod na tuwig. Mapuro wala. Oh. Naabag yun siya na baro. Bisag gamay mga igsuon ko. Bisag katitig. Huwag yun siya napabaro. Ganing kapo na. Maingon din siya. Manabla ko. Manabla ko. Manabla ko no ko. Atong tanaw dyan, nasa San Juan, atong tugangan. San Juan, Kapitulo 5, versikulo. Atong gusto ko kayo. San Juan, Kapitulo 5, versikulo. Sugot ta sa kining 9. Ha? Giayon ni Jesus ang usa ka bakol. Siguro, maingon ng atong igsoon nga, Brad, dili man na, buwan ko, nang maragpalusot pa, dili man na supak, Brad, kanang paghimog maayo sa atlang ipapahulay, kaya giayon man niya bakol ko, nakatindog man na bakol. Aba na problema mga igsoon ko, ni Jesus Cristo, tindog, uli, uy, pipita ng imuhang ihigdaan, hibasan, di na trabaho, may utang ni Jesus Cristo, kaya nagpipita kaya atlang ipapahulay ko. Di ba? Nabagoy na pabarugat itong isoon. Isa gamay, wala, Mingon pag isang manabla. Saan ko po panabla? Nga wapa mo kapilas. Manabla din ang wamaganin mo kapilas. Mingon siya, pasana. Kung sa man ang trabaho sa magpapasan, mingon ang tas kinuso. O yan, isupak man yung mga Hulyo. Mingon siya, pahulay na dinungan lang ang papahulay. Kung siya may gingon na sa 17, mingon siya, ako, o ang akong amahan, nagtrabaho hangtod karon. Kaklaro kayo, anak? Nasa 17. So kung kita, ulipon ta ni Kristo. Kung kita, labandero, hardinero ta ni Kristo. Pag-adlang sa bado, ang himuon sa atong amigo nga si Michelle, kaya siya manapla ko. Magsigig likod-likod, tanaw-tanaw TV, ang amo mo'y naglungag, mo'y nagdiga mo. Kay si Jesus, o ang ama, nagtrabaho ka na ng adlaw. Unya siya mo pahulan. Di ang mahitabo, ana, nga ang agalong klurong tinarbaho, mo'y nagdaro. Ang atong igsuon parahay, basa-basa tanaw-tanaw TV. Nabay, napabarugat itong igsuon, bisa gabay. Why? Nya may mo siya, wala brad. Ikapihin ka pa siya, ana. Pero siya ito ba, huwag yung labutan na, Sino? Huwag mo nagpamatulan na. Puro wala pa. Ang isda, manggod mga igsuon ko, bisang pag-imuha na ng mabigtan sa baba, kisi-kisi pa nila. Basi na lang magkagawas pa. No? Mauna yung gingon. Kita nga itong di pa matutas. Ano gamit pa? Ay gamit na lang ilang mga referensya akto ka ng kiting nga itong ipapasa pulo nila sa Biblia. So kano sa aman hitabo mga igsoon ko nga ang mga naimong mga Kristiyano. Ikutlo niya kining San Lucas 23:54 nga na mahulay kuno ang mga babae sa Sabado sa adlaw. Kristiyanos na ba ito mga bayana? Diyo to. Taka na niya itong igsoon. Kundi yun to ay, gano'n sama sila ang gitawag, gano'n sama dito sa Antokya. Antokya ba itong ilagwan? Jerusalem to. Naunsa man niya itong igsoon. Ngayon, pilas pa yun. Muingon pa yun. Maayo na lang matapanagla to. Di ba? Kundi yun to. O niya, anong namahulay man sila mga igsoon ko? Natural nga mamahulay sila mga igsuon ko. Gipatay ka ni Kristo. Unsa may sala ni Kristo nga gipatay siya. Tungod sa pagsupak sa adlaw igpapahulay, usa sa mga bugat nga hinungdan ang pagsupak niya sa adlaw igpapahulay. Busa na suko ang mga tao, gipapatay siya. O yung dili sila mamahulay adlaw sa Sabado, patay naman si Kristo. Kisa may bulaban nila. Pahulay mo sila. Pero namahulay mga apostol sa adlaw igpapahulay. Wala nasa San Juan at usaw. Sa adlaw nga Domingo, human siya mabanhaw. Naa sa San Juan, Kapitulo 20, adlaw nga Domingo, kisiraduan nila. Di unta mingon pero sa atong basa, sa adlaw ipapahulay, kisiraduhan nila ang ilang kwarto, nagtago sila dito, nagpahulay, Wa man, adlaw mang Domingo.
Ngayon mas Kristo pag-aadlaw, Domingo nagsulod, baon niya unta ang kalinaw. Pero dili man ni panahon ako mga pagpapigsoon ko sa pagmatuod sa Domingo. Ang ako alam diri, ang pagsubay ba, dili ta mo supak ko. Ang pagsubay ba, unsa gyud ka tinuod ang ipabarog sa atong igsoon. Sa Biblia, natay mabasa, Usias 2:11, pahunungon ko ang inyong adlaw ng ipapahulay, o pahunungon. Nga basa sa diri sa Hebreo 4 kuno, versikulo 9. Nga naapay laing Sabado nga Paulo. Dili ra tinuoy Sabado ang giingon niya. Ang buti pasapot diha nga Sabado from the word Sabato. Kung hubaron sa Bisaya, naapay adlaw ipapahulay. Kung musaka ta gamay sa Hebreo, di musaka ta gamay. Kay 9 ba nila ato pusaon. Kung sa katinood nga atong mayson. Musaka ta gamay sa iyang gihatag. Kalang tanang bersikulo nga gihatag niya, ato nang sundon. Kung tinuod ba yung makapanabla lang ta. Musaka ta gamay. So musaka ta sa city. Nagingon din. Og nagtagal usyab siya adlaw nga ginganlag karong adlaw. So na ako noy gitagal nga adlaw nga ginganlag karong adlaw. Wa man lagi og nagtagal usab siya adlaw nga ginganlag adlaw nga Sabado. Atong ipadayon. Nagingon din. Karong adlaw, nagsulti siya niini. 8. Kay kung si Jose nakahatag pa kanila pahulay, dili na unta ang Diyos magiskot og laing adlaw. So ang Biblia nila gilaktasan, Genesis 9. Pero sa 8 naging laing adlaw. Kung laing adlaw, mahimo ba nga ang Sabado? Sabado ra sa. Di ba? Mag-iskot ganit ang laing adlaw kung Sabado ang pahulay. Unyang sumilaing adlaw. Alam nga ang laing adlaw, Sabado po. Wala ko mag-ingon na Domingo to. Kaya hindi pa di panahon na ako. Hindi man tapos sa itong igsoon nga mugawas tas tima. Wala man ko mag-ingon Domingo to. Di man tapos sa itong igsoon nga tima mugawas. Sige pa, hinis mga Katoliko. Napugoy tima diri nga akong pamatugan ng mga Katoliko may nagbalik Domingo. Wala mo na mo tima, oy. Pakawaman ka nagkasunod. Ikaw may nagbuhat-buhat. Hindi ba sinupakong ka? Mga kang tinood, wala nang stima. Mga niutsik mo. Kaya kung nakahisayod ka sa palawag, nasayod ka sa tima, nasayod ka sa regulasyon, pili ni mo hilapdan ng adlaw Domingo kay Sabado ang atong istilahan. Mao na, ako wala nang hilabutan na. Ang akong ipamatuod ini. Sa pagkinon, nga lain-laing adlaw, napaguy-laing nga maura. So ang ako din isutaon. Unsa ang iparugan sa atong igsoon? Nga naingon nga akong igsoon si Brad Boy. May nalang utang makatabla. Ingon po diyang alalay. Panabla rin mo ano. May nalang kayo makatabla ta. Marang-arang nalang. Gawa man siya mingo. Pildi na yung kabra. Wala ko tatay na galang. Kaya pildi naman. Ingon mo yung mga alalay. Brad, panabla na lang yun na. Nabugi panabla di katubag pangutana. Sawa ako na pamutuod na. Nga naay silot. Mahanilok man sila. Nabagoy palaon na wala silot. Nabagoy sugo nga. Tuan ka nang. Pahuli. Wala na silot. Takaraman mo. Baliban na ito, Ikson. Baliban siya. Ingon siya ako. Pangutana na ito. Kalo sa amin lang nagka-Kristiano lang. Ganang pagtawa. Nagkahibalo pa ka. Apitado mo na dito siya. So ako na pamatuon na daw eh. Paana mo siya. Itlak mo siya. Hapu-hapu siya sa likod. Relax lang, Brad. Panahon mo lalang. Ama, amigo na to. Balik puyo ka. Bakit na? Makatawa mo. Ini mga kaisunan ko. Siring naman ko nito. Siring naman. Ang ato din eh. Ang paturan. Ang tinuod mga isuod ko nga. Tinis sa Biblia. Wala. Pag-is ko itong lain na to. Pasahon na to. Kakatungo ng sugo. Ako ang ako ba matuod? Biblia yun ha? Sundin ninyo ko. Hebreo, Kapitulo 8, versikulo 7. Hebreo, Kapitulo 8, versikulo 7. Kung wala pa sa'yo katong unang kasabutan, wala unta inahanglan na ang ikaduha. So, sa may unang kasabutan, ibutang na to, apil sa unang kasabutan ng adlaw Sabado. Kung wala pa kuno sa'yo ang unang kasabutan, dili yun kuno himuon ang usapan. 13, Hebreo 8:13. Sa pag-iskot may tuwag sa usa ka bagong kasabutan, ang Diyos naghimong daan sa una, og ang tanang nagkadaan og nagkadunot, manaw sa dili madugay. Manaw na yung dinis Biblia, kano sa man na nasulat ng Hebreo. Ang atong isuod, wapa nahanaw, iya pang pumatutan. Pag-iskog na sayop tong una, wala na. Sa 13, pag-iskog na naay bago, buti pa sabot ang daan, nahanaw na. Pero ang atong igsoon, pabilin sa daan.
Bahala nagpabilin sa daan, kaya wala na may sila. Di ba? Kapilas ta. Mapanihan na rin soon. O ya, mga igsoon ko. Lama ba ko yung oras? Sa minutos kami. So, sa pag-iwan mga igsoon ko, na nadunot na, naharaw na ang unang kasabutan sa tupad na ay pagpong kasabutan. Ang atoon kang paningkamutan nga madungog sa atong igsoon, dili sa bagong Bibleo kay naaman ta sa punto nga nagpadayon pa sa mga Kristohanon. Kay kung magpadayon ni mga igsoon ko, delikado, timanin ninyo, delikado. Kini nga itong igsoon nga naglakaw-lakaw diri karon, bawal man eh. Kanang pagpanudlo, bawal man na. Paghaling gani kalayo, bawal man na. Patsun man ka. So kini nga itong igsoon diri, kung nagpadayon pa, delikadong patsun. Mama, delikado. Nga naman, supak masyadong ito pa ulay. Di ba? Nga may higuta siya. So, mayingon na nga itong mga igsoon dito. Urbida. Kini, siri, katuwaan naman mga katuwaan. Wala ang banta nag-ingon din. Wala ingon ba itong igsoon? Di pati sa rason. Wala labok ang kurason. Ato igsoon. Time na. So, iyan ang panahon ng pangutan. Karon atong yatag sa ang mga pangutanan ni Brother Milicio Dindilio. Okay, unang pangutara, Brother Boy. Imong gisulting awagas panghuna-huna, tinuod ni wala sa tinuod ni dili. Imong gisulting kaganihan nga wa ka sa panghuna-huna sa pagkakaroon tinuod ni dili. Ang akong giingon nga nakalimot kong examen sa nakasulat sa Biblia, nawala ko sa insakto na pagtanaw sa kasabutan kay angay mag-inunta ko dito pagtanawang na naay katungod sa pag-examen sa mga Biblia. Dapat po nimo kaganihan nga dili ka mosupak sa akong tema uyod ini ka. Ang akong trabaho giingon ko nga dili ako magsusupak kung dili ang pagtinaw kung unsa ka matuod ang imong ipabaro. Isip po sa negatibo sa debate, magsusubak kung kamatuon. Okay, buhibot. Okay. Ang akong giingon dili kung nakadungog ka, ang akong giingon dili ko musupa kung dili pagsuta kung unsa ka tinuod ang imong ipabaro. Kay matod nimo di ka mosupak kung sakton uyon ka sa akong tema kay wa man ka supak. Wala ko magingon nga ning uyon ko. Ayon sa akong gibabaro. Ang akong giingon, ang akong trabaho mga igsoon ko, wala na siguro ilaing sa pangutanan. Ang akong trabaho ang akong mga trabaho igsoon ko, mao ang pagsuta kung usa ka tinuod. Matod pa nimo di na po ka muuyon, dapat sakton sa pagkapuga. Maayo siguro tubagon ka na itong insakto. Nga kung dili insakto ang imong gipamulong, supato na ko. Kagaw salamat. Okay, matod pa nimo. Si Kristo naglapa sa adlaw ipapahulay. Tinoto. Ang akong giingon ang Ginoong Jesucristo, wala nagpalaan na sa adlaw ipapahulay. Kay wa nagpalaan naglapas. Okay, butang na itong naglapas. Okay, unsa man ito ibuong paglapas, okay? Nasayop pa ang inyong katikista na si Kristo nagrespeto o nagtuman sa adlaw ipapahulay. Nasayop ang inyong libro, ikaw na insakto, tubag. Ang imong gatuban, si Brad Boy Gadol, dili katikista. Kaya kung nasayop ang katikista, kitikista mo ibigatiya. Salamat. Abi na ako. Okay. Ingon ka Catholic Faith Defender. Awan sa katundanan. Paglaba, pagdapig, pagdepensa sa doktrinas Katoliko o pagsupak sa doktrinas Katoliko. Mga igsoon ko, ang atong gipirmahan, ato lang linaon. Ay, paminaw sa tawag. Ang atong giparugan din, wala man kuning tindog diri aron pagbatuod o paglaban. Ang atong tema diri sa Sabado, magkutana kag Sabado. Ayaw lang among doktrina nga imong pamatugas. Dili ka Niingon man inyong tema, niingon man inyong referensya nga si Kristo nagtuman og nagrespeto sa adlaw Sabado. So pagkani ato yun. ang akong giingon,
Wala man ko naka-examine sa maong referensya kay wa man na nato nakasabuti dire. Unsaon man ako? Karon kung ang imong referensya ikaw may nagsupak-supak, gusto kang magdebate sa referensya, debatihan na ayaw ko. Okay, wag yun po. Ngayon, sunod ako pangutana. Ang inyong referensya nagtudlo nga si Kristo nagtuman o nagbalaan sa adlaw ikapahulay. Inyo nang basahon, inyong doktrina. O yun kaniya na, supak. Ang kulit man. Ang atong gingon, mga isogo, paminaw sa, ang atong gingon, wala na akong may examine. So how could I answer things which I do not know? O saan wala man ako na examine? Unya wala man lagi papunta rin. Oh. Huwag masakton na ikaw Catholic faith defender, huwag ka nakataw sa inyong basahon. Ang among basahon, daghan kayo mga isogo. Ha? Karon, kung unsa ka tinuod, ang gingon din na paliwanag, na explanation din unya wala ko makabasa. Okay, kung akong basahon, wag ko nimo akong basahon, nanangit ko nimo ha. Kung akong basahon, o yun ka, nga ang inyong basahon nagtudlo nga balaanon ng adlaw Sabado, o yun ka. Dili na siguro na panahon na. Okay, paminaw siya. So, malong na yung dili na. Ang yung mga niya, tubag man niya, oras ginagos magpunta na. Di sa libatalo niya, basahon niya. Oh, sa libatalo niya, basahon niya, mauna ikaw. Okay, wako nag-ingon nga akong basahon. Kung akong basahon, nananghit ko nimo, salamat ka di ka mo yun. Okay, sunod pangutana. Imong gingon, lawag yun ko nakapamato sa akong tema, tinuod huli. Tinuod na, wag yung Sa akong tema, ng Sabado wala. na Sabado nga wala nimo na pamato. Okay, sa ako sa Biblia nga ako nabasa, ng Sabado wala. Na Sabado nga wala nimo na pamato. Na Sabado nga wala nimo na pamato. Wala ito ba? Okay. Kaya ang akong tema, sumala man sa Biblia, ang Sabado na mas tema, ang Sabado na mas Biblia, napamatulan wala. Okay, ito ba? Dili mo ipasabot na kung na Sabado sa Biblia, nakapamatuod na ka. No? Ano ba? Dili mo na ito ba? Dili mo ipasabot. Huwag pang ipasabot na kung may babasag Sabado sa Biblia, nakapamatuod na siya, ipahulayan eh. Sayong na, ang konsepto. Ikaw mangol, mauna yung konsepto. Okay. Lingon ka ganiha na ang mga Israelhanon laman ang isugo sa adlaw Sabado, tinuod to. At tinuod na, mabasa, nasa Exodo 31, versikulo 17, Isaias 47, 19, kanto sa 20. Salmo. Kung mabasa na ako na ang adlaw Sabado isugo sa alang sa mga hintil na gustong mualagad sa Dios, o yun ka sukat. Dili ni panahon ni mo pagbasa, panahon ni mo pagpangutana. Panahon ni mo pagpangutana, pangutana ka tumagod ka. Wako ningon akong basahon, kung musugot ka ba, aron ba mababatudan ako nga ang imong sulti binatag. Kung mabasa na ako, wako ningon basahon na, sabto pangutana. Kung mabasa na ako nga ang hintil isugo sa pagbantay sa adlaw Sabado, katong mualagad nga sa Dios, sagot ka nila. Pakikabasa ko si Bang Buko-Buko. Brad, ang imong trabaho karon pagpangutana dili pagpanguyab nako. Pangutana ayo ko panguya ba? Mao na akong tubag. Sa Hebrehanon 4:9, unsay mabasa, Sabado dili. Okay. Ako bisa. Sabihan. Excuse me, wako niyong basaha. Nangutana ko ba, sa Hebrehanon 4:9, sabtang pangutana. Sa Hebrehanon 4:9, unsay mabasa, Sabado dili. Naay mabasa ang Sabado din na, pero wala na po nagpasabot nga Sabado nga adlaw. Sabado na nga nagpasabot og Sabato o adlaw nga ikapaulay. Paano ito ba? Huwag ni mo sabton, brother. Boy, na ang Hebrehanon 4:9, Sabado nga dili adlaw. Mao ba na? Ang pango... Hindi lagi ka mo sagbat. Tunay balaod na ito. Di na may pirmahan ni istorya na ko. Ayaw sagbat. Okay. So, ang inyong gikotlo na Biblia mo nito bag. Apo hingong ka din sa mga Katoliko. O ang mga Katoliko nagbutang niyang adlaw Sabado. Kanang adlaw ang gibutang ka Sabado sa mga Katoliko. Wala nang nagpasabot adlaw. Wala nagpasabot adlaw Sabado. Amo di pasabot anak. Adlaw nga pahulay. Ano ito ba? Kung mabasa na kung 17 na siya, na adlaw Sabado, o yun ka, 17, o yun ka. Kung mabasa na kung 17 na sa Biblia, ang Hebrehanon 4:9, o yun ka. Ang imong
Katungod Brad Michelle, mangutana, dili manguyat na ko. Kung manguyon ba ko, dili. Pangutana! Di ay pangutana. Kung mabasa na ako, nga kanang atlaw sa mga sa Ibrahanom 4:9, 70 na, mauyon ka ba? Pangutana ni. Ano ang tubag? Basahon man ni Brad kung Sabado man ang dili, ang atong ipamahan nga tima, dili pagmatuon nga naay nakasulat nga Sabado sa Biblia. Kung dili ang tima, kaminusa, ang tima nato, pamatudan ni mga gipahulayan eh. Dili kay, mayo kagi mo gipirma, pamatudan na kung naay mo basa sa Sabado sa Biblia. So, wala itong isuon, oy. Lain na magpanungan.